nimo. Sa kabugnaw kayo. Alista na to na. Dali, be. Unsa man? Kadil-kadil ta. Paghabol dara ah. Kanga, eh. Yeah. Ana? Ana nag-unsa man ka kanang gipaandar man nimo ng tulo ka buk electric pan. Igang kayo, eh. Unsa igang kayo nagpaandar ba ka ng aircon nga gipalit nimo? Ano, no? Dili kay kabugnaw ba? Unsa dili ka bugnaw? Di siya kabugnaw kayo ba? Di ka kwandre. Asa man ay ginipalitan ng aircon na di ay? Ata na? Oh, Ato man ang gipost sa amigo sa kong amigo ba? mao na akong giingon sa imo ha. Tingnan biya ta ka sa una pag mopalit kag aircon ning nako kay ako'y nakabalo kung asa makapalit og aircon nga nindot. Sayang man gud ba barato ra niya. Yung ayaw barato una-una ba? Una-una ang quality niya. Bisag gipatawad jud pud nako dira apod. Sa man yung bayahanan ni sunod ha. Pag mopalit kag aircon ning nawa kay balo ko asang palit kag aircon nga quality. Alista na to na Asa man dapit? sa Lilzy. Lilzy? Dealer na sila aircon. Pero ilisa na to na dayon. Sige, sige. Hello sir. Good morning. Pwede ninyo ma-survey ang kaning area na mo diri sir? Patao to og aircon ba? Okay sir, sige sir, salamat sir. So mo to mga boss, pag human akong tawag, iadto dayon ako ilahang store. Located din siya sa Idosma Compound, Mabini Street, Magugpo South, Tagum City. Kilid rin siya sa Aquino nga hospital mo na nga dali ra kayo nito doon. Napo din ni sila store diri sa door 8 to 10 FB Building, Macario Bermudez Street, Ursula Village, Visayan Village, Tagum City. Unahan ani kay mangga na nga eskwelahan. Pwede ninyo atuan. Sukad sa una diri ana jud ko tigpalit. Dagan-dagan na pug kog napalit, siguro mga 11 ka unit. Medyo murag dagan-daghan na jud no. Syempre basta aircon ang hisgutan sa ilaha jud kumudagan. Aside pa jud ana kung sa imong aircon na kay mga problema or technical issue, aw dali ra pug kay na sila mo ayo. Ug kung napa mo'y mga pangutana, pwede ninyo sila tawagan sa ilang contact number nga nasa ilahang page. Ibot na lang nako sa comment section ng link. Basta kay pag aircon and everything, Lil Z Marketing, back to the ball game. So mo to mga boss no, after na ko sila giadtuan, ilaha dayon kong giadtuan. Ilahang gisukdan para ugma matauran. Pagkaugman, iabot ilang mga teknisyan para tanggalon ang daan o gitaod ang bago. Nagstorya pagali mi para hisgutan kung unsay gwapo, pero si Hana. Kaigang! Sa makana ning ana napugan na yun ng mga nagtawad og aircon no. Igang kaayo lagi. Ikaw kayo. Pagpuyoy paluwas ani. Ayaw, bi pa kay. Nay mo kan ba so dai? Boss, ano ba? Salamat boss. Paypayin ko ha. Paypayanta ka. Magtanggal man no? Sige. Dahil padapin, dahil nasa mukha ni mo eh. Sige, yung good. Kusgi ba? Kana! Kusig pa dyan. Sama sa kong gingon, pagtanggal sa daan, ipuli ang bago. Tanawar ko ng kurma o legit kayo nga brand new. Pero kaning nga aircon ha, window type ni siya, kaya ang bangag dari window type mandaan. Lain pod. Unya kaning aircon bago na to testingan, pirmahan sa nato ang dapat pirmahan. Bugnawa, bi, oy. Ha? Bugnaw. O mo na akong gingon sa imo ha. Bugnaw dyan na siya. Dali, bi. Ano man? Kadil-kadil ta. Unsa? Kadil-kadil ta. Paghabol dara. Pagbukot kay gitugnaw man ka.